Pangutana sa tuang follower nga si Udoy Tormes. Attorney, ang akong papa dunay duha ka hektarya nga yuta apan public land. Ngano nga magbuhis pa man kami nga public land ang mao nga yuta? Ang tubag, una, bisan public land, ang nag-ugmad o ang nagpuyo naka-benepisyo sa yuta o ang gobyerno doon na siya'y katungod aron paninglan kamo nga nakapribilehiyo sa yuta sa gobyerno. Ikaduha, kamo nga maoy posisor sa yuta. Kamo ba maoy nag-occupy sa mao nga yuta? Dunay obligasyon as caretaker, as steward, ug inyong obligasyon nga mohatag og buhis ngadto sa ato ang gobyerno. Although dili mainyo kanang yutaa kay iyas gobyerno, sa gikaingon na as possessor of the land ug dunay benepisyo sa maong yuta, may obligasyon kamo sa pagbuhis.